Meralco calls for crackdown on unregistered solar installations. Ang kasagarang sentimento ani nga balita kay pagpangilad or pagmonopolize na pod. I really think kabuhaton nila tanang pamaagi, tanang winatsinanggo para lang nga ma-regulate ning guerrilla warfare nga gingon nila sa mga solar installations. Before kumusturya aning ilahang existential crisis, na ay mas importante nga impormasyon nga dapat mahibaw-an sa tibuok nasod. Ang yango-ngo gid nato aning electricity is ang IPIRA law man, di ba? Napasar na siya 2001. System loss atoa. Naapag-VAT ang system loss. Kanang yango-ngo sa distributor kitay mo bayad. Kung ga-follow ka nako, nakakita ka atong video nako, unsay nahitabo nganong dako kitag utang atong early 90s. Na ay nationwide blackout atong early 90s. Ang gibuhat ni Ramos kay namirma siya og PP, Independent Power Producers, para ang mga kumpanya mubuhat og generators pabalik sa normal ang supply sa Pilipinas. Sud ana sa kontrata, bisan pagwa nato gigamit 100% ang ilahang generation, to gyapon silang gibayran 100%. Unya pag 1997 Asian Financial Crisis, gigamit nga kwarta atong nga kontrata kay dolyares tanan, nang dubli ni triple atong utang tungod kay ni crash ang piso. Halos 1 trillion pesos ang ato ang utang kaniadto. Diha ni pasar ang IPIRA law. Unya di ay sa IPIRA law pag 2001 na gitawag nga SAM, Power Sector Assets and Liabilities Management Corp. Sila ang ga-liquidate sa Napocor kay para ipamaligya para matapak-tapak sa atong utang sa mga bangko. Og sa dihang, ang kaning SAM, next month na unta din ni ma-expire. 25 years na gid unta din ning SAM na ang government corporation amo na gabayad sa atong utang katong 1990s pa. Karon pa ko nahibaw na last year April di ay gi-extend ni napatay 10 years para mubayad sa utang nato katong 1990s. Karon daw naatay outstanding debt nga 200 billion pesos. 25 years nagbayad gyud ta ana. And ang peak anang pagbayad nato anang utang nato sa gawas, nakita consumers dako tag nahatag nga wala kahibawang tanan kay nasud na sa universal charge from 2001 hangtod 2019. Pag 2019 ni pasar si Digong administration og Murang Kuryente Act. Sugod 2019 nga ni pasar ning Murang Kuryente Act ni Digong, mas nigamay ang ato ang contribution sa utang. Kay ngano, gigamit ni Digong ang malampaya funds para maoy mo bayad sa utang dili na kita. Specifically, naatay gibayaran sa una 2001 hangtod 2019. 4 centavos per kilowatt hour. Pero og wala pa nimo pasar ning Murang Kuryente Act. Number 1, kanang 4 centavos nga gibayaran natong tanan, gi-wipe out na ni Digong. Number 2, kana pagyudeng time nagpetisyon na ang SAM sa ERC patungan tag halos piso per kilowatt hour para makabayad ta sa utang atong kanetong 1990s. Ups to Digong. Ani ha? Ako kibaw mo wala ko'y color. Give where the credit is due. I can't help to compare past administration and this administration. Bahin ani lang ha. Karon nga admin, nakabantay naman yung ko pattern na yun kay ni. Nawa ha? Pag krisis, kerosene ray gikuan sa mga animal. Kinsa may mogamit pag kerosene karon? Pirte gyud nilang pugong ato nga wa gyud nila hilabti ang gasolina og diesel, excise tax and VAT. Again, I already said this. If mobalik sa normal ning tanan and nagpugong sila without breaking any engine of the country's main economic driver, champion. Let's give where the credit is due. Pero ang akong nakita nga pattern, grabe na gyud. Ko kahibaw, basi nay mahibaw diha, please adto sa comment section. Last year na lang pod, base ato akong gingon, 2025, gi-extend na pod nimog 10 years ang ato ang contribution sa utang atong 1990s.
kung nabuhat sa gobyerno pag 2019 nga gipakang ang Malampaya funds para sa utang, nganong gi-extend naman pod ninyo, wala man ninyo pangitaig paagi nga naatay laing mapakang ana since dako man kayo atong VAT ug ang excise. Ngano wa man ninyo mapangitae diha og check and balance diha sa inyohang mga libro? Uy, sa manit 25 ka tuig na nagbayad ang mga tao. Sige, extend na tanig 10 years. Uy, set! Una akong nakita nga pattern. Sabot mo sa implication, ako karon pa ko pagbasa na ko, lamikit panigbas. I think pareha atong excise ug ang VAT. Tungod na po ni atong credit rating upgrade para next year. Pirti na sa po nilang pugong. Limang ka nga gi-extend na po ng 10 years. Sa ka-trillion yung kinawat, unya din, gi-extend pa niyo 10 years ang kaning SAM. Buisit! Lagot to. Lain ra ba ko maglagot? Lain ra ba ko maglagot? Wata ka, Mulangoy na ba ko maglagot ko? Ha? Mulangoy ko maglagot ko. Oh? Ana? Karon pa ko kitaan eh. Mangin nagsukit-sukit ko mga animala mo. Ako naglagot na ginoon ko. Let's be fair. Ha? Kalma. Buisit! Pisot! And again, I'm still open kung kinsay mo comment diha mo naay argumento nga wa man taning kwartahan 200 billion pesos asa man mo ipakang nga kinahanglan na nato i-check tanan asa nato kuaon wa gyud poy gamit kay adto gyud po nato na ipakang sa mga tawo okay ra walay malita. Usaram nakaadlaw niya 200 billion tingay ginaman gyud giuli usa ka billion. Mga animala mo, no? Gutom na ba ko ha? Udto na, oh. Padung na udto. Gutom na kayo itong mga animala mo. Og nay mo comment nga, adi, oy, idol na gini mo sa digong. Piso! Klaro na na kung gisulti ni mo. Mangita pagka-color, imo pa kung pintalan. Mubalik ta sa topic, mara man ikadlukan sa Meralco, ang existential crisis. Naido ka type sa pag-install sa solar system. Solar nga integrated sa distributor, and solar nga independent. Ang integrated, ang mga di mo magamit nga imuhang nalikom sa imong solar system, mo nang ibalik dito sa distributor ilahang paliton. 14 inyo ang baligya, unya ang inyo ang pagpalit na mo 5 to city ra. Tuo mo nga ang Meralco paldo na sad. Pero dili kana mo kung another city pesos sa charge nila. Generation and distribution. Naman dahil ilang kwarta. So, imagine ni, kung daghan na kayo maka-afford, mas munindot ang technology sa solar system. Chakoy sila. Asa man sila og kwarta pag-maintain anang ilahang mga tower, mga poles, substations, ilahang mga tao. Kuha nimo. Ang ilahang loss na pud ato nga side, bang. If ever nga significant na kayong percentage sa mga mag-solar tanan, ang existing na pod nga mga consumer. Kanang pasangil nila nga, basin masunugan. Awa na sila ipaki, oy. Hadlock na sila mapapa sa kalibutan. Pasaka na nila ang requirements kay para mahasol kag maayo, dili ka mag-solar. Good news lang yun karong 2026. Kaya ni-fight back ang gobyerno. Sa una is mga 40 to 70 days to nga ma-approvean ka tong solar nga integrated sa distributor. Karon tuiga, gi-implement ning 10-day deemed approved rule. If a distributor doesn't approve your solar in 10 days, it's automatically approved. Kaya usa, multi-site net metering. Sabot kung duha ka establishment ang imong giangkon, pareha ngalan and pareha og distributor, Beko, si Beko. Imuhang sobra sa solar diri sa balay, pwede nimo mapakang dito sa imong negosyo. Number 3, napasar na ning digital bayanihan chain. Maglisod ang distributor og manipula nga dili maadto sa renewable energy ang mga budget kay mailhan naman dito tanan transactions nga asa manigikan. Una nga nisamot sila hilak anang independent solar system. If mudaog ang Meralco ani kung unsa ilang request, mo nay giingon nga wa na gyud tay pag-asa. Kung luwason ni sila sa gobyerno karon, basically they are bailing out the distributors at the expense of national energy security. Wa na tay inobasyon ani. If ever naay bagong solar panel nga mas efficient, mas lig-on, you think nga makapasar na diri pareha ng VinFast good nga electric cars?
tuod negosyo ra sa nailaha, pero atong mga politiko sila po'y nakapanag-iya pod sa mga gasolinahan diri. Ilag yun ang babaga na sa LGU palang daan. Bawal mo electric charger diri. If ilahaning i-bail out karon, wala gid, wala gid. Wala na gid ayo.